bang ginagawa ninyo dito? Wow! Siumay ba yan? Siyempre, Wow. kakastart lang po namin mga ma'am, kaya pakilike Perfect na timing. lang po. 5-1. Si Kuya, si Janjan. Uy, mga unta! Mga unta! Ala, good idea. Ay, bebe. Be, eat ka rin, be. Uy, to apa yung gamuno gatkik dagto. Hatkika to ninyo. Oo, madama ka. Ganimit popcorn. Hindi mo, be. Ito. Ah, Kare, ka, gare. naning kamot ng tawang mga anak, guys. Na? Ay, gare. Ano yung anak guys? Daghan kung mga anak yung taon. Oo, sorry ah. Kursilan. So, Sige. this na to. Kisa may nagama ng sauce. Duha Kisa na. nagawa? Si ate. Napalpak. Ah, ningani sila? Ano siya to? Okay ra na. Oy. Managihang at ilang sa... Uy. No. Problema Oo, managihang, di ba? Okay guys, dali mo pamalit na mo guys kay hapit gamay na lang guys. Gamay na lang basta di mo kaabot. Door kabuk ay. Kuyawa. Kuyawa no. Pero ano? Lami mo dai butang ang tindahan oh. Basig mahalin pa nang buwak tiha ba. Lagi. Binigyan din na naman. Di ay. Ilaw, eat. Oh guys. Hi guys. Hi guys. Welcome to my channel, Lanita Pirotso. Yeah. Eh, Kami ang siya. Pwede siya mukha na it's your i-chicken niya. first day? Ano mo? Iyat. Hello, lami. Wala ko kayo nga ngani di ay. Si Ma'am Courtney. May nanghugas. Ador. Nanghugas ag among ma'am. Oh, bitaw sister. Kuya wala kuratan. Palit ko siumay guys. Palit ko sinjong siumay kay tilawan ho. Diyan, diyan muna pag makita na ba kamera? Beka ang sa may aho siumay. Ay, nang di. Siumay. Yung to ko, no? Ya, 5 nga Diyos. Ay, pasumangil pa dyan ay. Yung kalimot ko. Ay, uy, adaw intahan mo. Ayaw. Limot-limot kay Wag mga bata pa man mo. Ayaw na niyo ipagod kayo, kon. Kanong clap para ba? Wow. Ay, mga customer. Diyan man, dili naman ko an. Customer na mo dia. 5 no? Sumay no? Tesa maha. Butangin nagsulupin nga di color unta. Ginanan murag manita pa mo asa mo adjust. Gitu. Na very good ang si kuya. Uy, toy palidawan ni Dogi putos. Ano na tayo? To. Pagarasin ko talong ba? Ano kay kansit? Mukhaon le ka ma. Kaon ko kay gigot ba ako. Kanya makitag nantes na ba kami ni. Tagpila na. Duha ra ka buk. Tagpila na. Allowance 5K huy, secret. Kanara duha. Kay mutilaw ra man ko. Ay. Man kamot istilan ja. Ag inding kay shopper. Pusta nagsulupin ba? Asa may butangan oy magko sa kutsara. Ano Ito ba ko? Naminyo na. Yeah. Karon ko eskwela ar maminyo sayo. Moron, abi na Ayay ma. abi na kung sa ihang ipangutangan kaminyoon ra man di ay. Okay ra pud oy. Okay na na ma. Ngano na? Will day nang ibutangan na. Hindi ako magmin. Oh shit, please. Wala pag minyo namang tanan kay. Aron daghan na kang problema. Asa mo tong kuan lon? Ha? Kang dara Nya for example og muuwan. ug muuwan adyo mo. Joke lang. Kami kay ba ma? Guys, Kan mig nagbilaran. ay magsige ra tag duha ning ML wa tay mo abot. Ito no. Sakto kayo. Oh, wala. Nagdagayara man to sa dyan. Dara, mo ni. Hoy, Dan. Pagbunot tog lubidan kay ro maghimog bukayo baligja. Sa samin na nanay nangka pa. Ay nangka, nagibaligjan jug nangka nga. Ulo ikaw na mo kay kuan lami.
Dagan mo palit ko dana. Itamis. Unya guys. Nya na kung nailaing mahinog. Ang tilawan ni guys ang ilang siumay. Lami ka ay. Na. Anta. Lami kayo ba? Lami. Lami kayo, lami. Yummy. Ipagwag imuhang Palit na mo. basura no. Basura niyo kay dina tuwang basura. Lami guys. Masuk ka nakahuna-huna mo nga rin. O di apa dia guys. Live. Or i-edit pa. Edit ka. Napot sila ikuan. Sa'yo nga na. Gulaman. Gulaman. Nalubi o pag mo mo salad. Napre labong kay mga hagbong ra na. Asa ka bang anak lo? Ano balikan at mano? Hmm. Ano siya?